Gipangandaman ng daan sa Dakbayan sa Mandawi ang gilaumang pagdagsa sa mga mangumprahay sa merkado publiko samtang nagkaduol ang adlaw sa Pasko. Limitahan ang mga taong makasud sa merkado. Ang report ni Nico Sereno. Di makayudaghan ang nangumpra karong adlaw sa Mandawi City Public Market. Upat ka adlaw sa di pa ang Pasko, daw sa normal ra kuno kini nga gidaghanon sa mga tao. Gilauman ang dagsa sa mga mamalitay sa bispiras sa Pasko ug bag-ong tuig. Mao nga nangandam ng daan ang mga otoridad aron makontrolar ang mga tao ug maimplementar ang physical distancing. Limitahan ang musud sa building ang mga customers aron dili magsikit-sikit. Ang City Enforcement Unit ug Market Operations Office dunay mga personnel nga magtuyok sa palibot. Pabiling i-implementar ang scheduling sa adlaw sa mga barangay nga makakompra sa merkado ug pangayuan ang mga tao og quarantine pass. Doon natay 18 ka mga personnels nga muman yun sa social distancing diligid sa suod sa atong merkado. Nya gawas pa nasa tay mga personnels nga siyam ka buok nga namuhay nagmaan sa entrance o sa atong exit. Panalitan og dagsa jud no sa atong experience diri katong pagsugod sa atong pandemic. Ato na sang gilimit ang mga tao nga manood. 50 persons ra ang atong i-allow sa inside para na atay ample space. Aron pag-akomodar sa daghang tao, i-extend usa ka oras ang operasyon sa merkado. Manirado kini alas 9 na sa gabi. Pahimangno sa mga otoridad sa publiko nga mutuman gyud sa tanang health protocol. Kanunay sad mi nga nagmonitor unsay lakaw, unsay sitwasyon, unsay mga nangitabo suod sa merkado o diha sad sa ato mga entrance. Kanunay gimi nag-robing, dili na mo pabayaan yun nga maproblema ta labi na sa kadaghan tao niya nga atong giatiman. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.